Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, ang Ginoo maayo o maluluyon. Tinuod gid siyang maayo o maluluyon kay dinhi sa atong unang pagbasa, gibutang man dinhi ni San Pablo nga kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, o kini nagpasabot nga ang tanang mga tao nakaambit sa iyang kamatayon. Ang kaayo sa Ginoo, mga igsoon, makita nato dinhi sa cross, kay nagpakamatay siya para gyud sa tanan. Tistingi ko no pangutana imong tupad na okay ra nimo patyon ka para sa imong silingan. Ana, okay ra. Oh, maglisod magitag pakamatay para sa atong nasod. Labaw na gyud sa tanang katawhan. Mao na pasalamat ta nga ang Ginoo maayo gyud og maluluyon. Nya dinhi sa atong ebanghelyo, ang kaayo nga gipangita sa Ginoo nato kanang dili ta manumpa. Kung musaad ta, dili ta manumpa. Unsa man ang panumpa, kanang numdum katong bata pa ta nga musaad kita ta, more pa, patay pa ko, matay pa ko, ana. Di ko no ta mobuhat ana. Ug musaad ka, saad lang. Saad ka, inigingong oo, o kana. Saad ka, ingkan dili, dili. Ayaw na po yun, more pa, matay pa ko, ana, ayaw. Naamagin ng Ginoo, kanang Ginoo, naamagin ng Ginoo, di mo sugutan na si Kristo. Unsa man day ng panumpa, kanabitang gamito nato ang mga gitawag nato pasangil ba, or basihanan, aron kunuhay ang atong gisaad matuuhan gyud. Naa man gyud na si Brad Titing, saksi man gyud na nga di jud ko bakakon, mga inana. Di pwede. Ingnon lang nimo nga, buhato na nako. Pero ayun lang yun, naa man gyud na si Padre Siano, ana. Mao bitaw kaning atong mga usahay, kaning atong mga politisyan, mugamit gina sila ilang mga padrino o padrina, kanang mga dagkog ranggo ba magpa-endorse aron lang gyud tuuhan nga sila tininuod ang ilang pagdagan, magpa-endorse, o kinsa nang mga murag sikat-sikat mao'y mo endorse nila. Mga igsoon, ang kinabuhi di ay nga tinud-anay sama sa mahal nga Birhen Maria, dili na kinahanglan nga daygon tas mga tao. Dili na kinahanglan nga inigsulti pa lang nato tuuhan ta. Ang gikinahanglan sa Ginoo, unsay atong gisulti, atong tumanon. Sa pinaka kana gyong gitawag og sinsiro og matinud-anon nga pagbuhat. Pareaning akong pagkapari, ako man jong gikomit nga anhi jud ko dinhi moalagad. Di gikan atong August 6, 2019 hangtod karon, sige jud kog alagad. Nya unsa may timailhan, siging baligyag slot. Ana, nya kamusad sige sang palit, nasa uban wa mo palit. Di. Mo na sa sige na tong palit, ako sige sa kog baligya, ang tanan natong nadawat nga mga donations ato sang gialagad sa atong katilingban o bisan pa outside sa atong parokya. O kung sa may nahitabo na kinakita gyud nga ang akong pagkumit nga moalaga dinhi ug ang inyong pagkuyog nako, isip kita mga parishioners o ako parish priest ninyo, nakahimo gitag nindot-nindot nga kalambuan dinhi sa atong parokya. Tungod kay ato mang gibuhat ang atong gisaad. Dili lang kutob lang sa sulti. Nga ang Ginoo sad mubukbo sad na nato sa mga grasya tungod kay ato mang gituman. Moro sana kamo mga asawa, di na kinahanglang daygon pa mo sa inyong bana or mga bana daygon pa mo sa inyong asawa.
Sige lang yung buhat unsay gisaad nimo sa imong asawa or sa imong bana. Sige lang yung nagbuhat. Hangtod yun mo abot yung panahon nga ipakita sa Ginoo nga pinaagi nimo namugna ang mga nindot nga butang. Og anha na makaingon ang Ginoo ang mga tao, ang Ginoo no maayo gyud og maluluyon. Kay kun kani palas padersyano mo gisaligan, unsa man tay mabuhat ana niya. Kun kini pa lang ni ang asawaha mo isaligan, di gid na maingon ana ilang pamilya. O kini lang banaha mo gisaligan, di gid na main ana ilang pamilya. Naayog yung Ginoo kay kana sagod sila bisan tinuod og naay mga kahuyangan, sige gyud sunod sa Ginoo, sige gyud ampo. Nya kana taong asawa maghilak ra gid tawo na, usahay sad kanang banaha, maghilak na. Ang inana ba? Ang Ginoo na mo palampos ug ang Ginoo na maoy daygon. Ang Ginoo na may maayo, dili kita. Manindog ta. Padayon tang namalandong sa ebanghelyo nga naghisgot unsay role sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Gipadala di ay ni ang Espiritu Santo sa Ginoo nga hinato aron maoy mosulti unsay gustos Ginoo nato. Daghan kayo tag mga katawhan karon nga galisod ba pagkahibaw unsa gyud kabubuton sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing naunsay kabubuton sa Ginoo nimo karong buntaga. Nagisultihan na ka. Wow, way klaro. Gyud. Congratulations sa kamaong maminaw o kamaong mosunod sa gusto sa Espiritu Santo. Kay kung kitang tanan, kamao lang kita ana, labi na gid sa atong mga leaders, pagkanindota puy-an sa kalibutan. Sa inyong tanaw, ang atong mga leaders, ros gobyerno din sa Pilipinas, naminaw ba, nagsunod ba sa gisulti sa Espiritu Santo? Inyong paminaw ba? Nagsunod o wa? Kadtong pag-eleksyon nato atong midterm election Mayo 12 ang mga namutar nagsunod kato sa gisulti sa Espiritu Santo o sa gitunol sa politiko. Ako bitaw libot-libot karon diri sa atong Cebu ngadto Coast Norte kay na ako'y appointment kari sa South Cebu nganhis ato libot-libot daghan na kayrong gipamutang diha sa karsada gipangbitay ang uban gipang butang gyud stand nga nag-ingon ang mga nidaog daghang salamat kaninyong tanan sa inyong butangan pagidusay sa inyong gugma og suporta. Nya ang mosantok di sa kungunahona kadtong nakit-an nako before sa election og during pagais election nga daghan kay diya naghinatagay naghuot ang mga motor kay mangclaim sila sa ilang dawatonon. Makaingon dayon ko di ba kani usas mga nanghatag ato no? Nya do na pa jud kay gat bitaw nga moingon daghang salamat sa inyong gugma og suporta or inyong pagpili kanako. Pangutan ako na imong kaugalingon og wa palang gyud mo gihatag ba? Kanang wa gyud gihatag. Do na kay mo pili nimo. Kana pangutan na kamo mga na-elected og wa lang gyud mo gihatag, igo lang mong nigasto para sa tarpaulin, nigasto mo para sa kananaang mga campaign ninyo, inyong kaon, inyong gasolina, kana lang gyud inyong gigastuhan ba? Kamong nagkuyog-kuyog nga nag-campaign, di lang yun mo manghatag anang mga para inom, para sugal pagani usahay, ug labaw sa tanan kana yung individual yun nga ilista o nya tagaan. Ug wa lang yun unta na, doon na kahay mupili ni mo. Mo na ipangutana. Ug mao na ang Holy Spirit musulti na siya nato unsa man mupapili ba ka o dili nya kung di kita maminaw mo nang ma-disappointed na ta mo nang dunay
pipilaron nga tension sa transition period sa mga elected o sa mga outgoing, sa mga incoming o outgoing, labi na sa atong probinsya. Murag na ay tension. Naman na social media, kamo na lay discovery ana. Naasay uban nga smooth ra kaayo nga pagkuan ang outgoing nga dili na mao'y napili pag-usab o ang incoming naglamanuhay ra sila mag kiss of peace pa usahay. Nindot kay tan-aon pero nasa uban nga ning kamot naa pagyapoy gimmick nga himuon pastilan ngano man wa lagi maminaw sa Holy Spirit. Muna unsa bay rason tungod kay ang atong human reasoning, ang atong human genius o wisdom maumay atong kasagaran gyung sundon. Murag anha ta mo salig ba sa atong human capacity to know. Kani manggong kamatuoran nga tinud-anay gyung kamatuoran mga igsoon dili sayon tugkaron. Gi lain na sang lingi sa imong tupad ing nahibaw kas kamatuoran sa imong bana or sa imong asawa. Gi kono ing na kono be ing na nakahibaw jud kas kamatuoran ron anang imong bana or imong asawa. Boy, kamong mga bana nagmata lamog buntag usahay. Labaw na mo mga asawa. Ebe ka mo kono nahibaw jud mo sa kamatuoran aning inyong pari ron. Ha? Sige pa mong daig-daig, Padersiano. Ayaw lang tawag balhin, Padersiano. Kaya ganahan kay minimo. Pero mahibaw mo sa kamatuoran, ambot, di ba ka mo murag nagbugaw iro? Pawa. Pero ang Ginoo nahibaw sa kamatuoran. Bisag giunsa na tog tabon-tabon, bisag giunsa na tog pamakak, bisag giunsa na to og panindot-nindot ng atong naong diha bisag unsa na lanay atong gipang waxing kanang tabon-tabon anang atong naong ang Ginoo nahibaw sa kamatuoran. Og mulutaw gina sooner or later gani ang una gyung timaan nga nagsunod tas Espiritu Santo kana gyung kahiusa. Ang Holy Spirit, mga igsoon, kung mulihok na gay na siya, ang una yung epekto, magkahiusa. Nagkahiusa bang ato rong Marcos o Duterte nga mga teams? Unity mo na sila sa una, karon nagkahiusa pa sila? Kusga? Tungod na kay wa na maminaw sa Holy Spirit, ang gipaminaw ang ila ng kaugalingong gusto. Bungkag yun. Ang inyo rong pamilya, bana o asawa, kumusta man, nagkahiusa pa mo? Wa mo magsigig away. O nagkahiusa mo, naminaw mo sa Holy Spirit. Mo bitan ang dunay kisa tong obispuha, cardinal ba to? Bishop Fulton Shane ba to? Niingon nga, a family that prays together stays together. Ang pasabot ana, kung magsigi kag paminaw sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo, di gyud mo magkabuwagay. Pero ngano man nga ang tibuok kalibutan karon ni approve mag divorce bill. Tungod kay wa naman maminaw sa Holy Spirit. Divorce bill. Ni approve pagyod og same-sex union. Ni approve pagyod og abortion legalization. Tungod kay wa na maminaw sa Holy Spirit. Og tungod niining maong paningkamot sa kalibutan aron kunuhay mahimotang malipayon, mahimotang magkahiusa, mahimotang malinawon, mo nang dunay divorce bill, dunay abortion, dunay same-sex union o uban pa, apil pang euthanasia, ana nisakag maayo ang cases of depression o ang suicide. Ngano man, kay ang atong solusyon, human. Wa ta kailas Ginoo nga maoy nagsultingan hinato. Og nagsugod na panahon pa nila ni Moises, hangtod gyud karon. Gani sa atong unang pagbasa, si San Pablo naningkamot pagpaila
sa ilang gitawag og alang sa Ginoo nga wa namo mailhi. Di ba? Doon na may altar kuno dito, daghan man to sila mga gods and goddesses, pero pagtan-aw ni San Pablo, doon na may usa ka altar dito nga nag-ingon alang sa Ginoo or sa Dios nga wa namo mailhi. Iyang gipasabot, mao ni si Kristo, mao ni ang tinuod nga Ginoo, mao ni ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, mao ni naghatag nato sa tanan. Ni ana lang mga tao. Istorya lang yata sunod. Bisag kamo dinhi ingnon ta mo ipalit og slat ang inyong tanang kwarta kay ang Ginoo mohatag ninyo gatusan kapilo nga panalangin. Ana lang mo. Tuog ba? Ana. Magsige kog explain ana. Kay nindot man kuna mga igsoon kay giingon ginas Ginoo nga kinsa to unsay imong gihatag ibalik na nako nimo gatusan kapilo. Pero maingon ko nga dunay tambal na ron sa kanser nga aron dili ka mamatay bisag stage 4. Unsa man na? Unsa man na? Dunay makapagwapa o makapagwapo ninyo ang inyong edad mo balik og 16 anyos. Hala, tutok na yun. Lawas nun ra kaayo ta. Lawas nun ra kaayo. Pero ingnon ta mo nga hapit na mo abot kay ang inyong naong tiwasono na. Hoy, simbako. Nilingay mong tupad. Ing na mudawat ka, nakaroon ay katapusan nimo. Ing na kuno. Na mudawat ra ka, nakaroon na ang imong katapusan. Dawat din. Ang Holy Spirit mo na musulti nato. Nya unsaon man pagsulti sa Holy Spirit? Una, diha kung mag-ampo ta. Mutingog yun ang Holy Spirit kung maminaw lang yung kay pagsigigdiktar sa Ginoo ing na Lord speak, your servant is listening. Nya paminaw gyud hilom na ada yun ay magtingog-tingog sa imong hunahuna. Maingon din na pasayloan na ng imong mama. Nganong gadumot man kasi imong mama? Nganong gadumot man kasi imong papa? Nya mo argue din ka, ang sa na akong mama, sige naglatos na ko, bunog ikustanan niya, pinangga kanya mong maguwang. Ano siya? Pasaylo alag kapituan kapito. Nigagod ana wala lalis ka. Di ba kabantay mo ana? Hantod mo gawas kas Adoration Chapel. Kapoy. Kana kung di jud ka maminaw pero ingnaw, di jud ka bakantihan. Mo na natay Adoration Chapel. Sa misa ampo masani, rosaryo ampo sani. Kadang adoration spend time mga bisag 30 minutes lang. Nya silent lang ba? Silent. Ayaw sa pagyaw-yaw to. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Ayaw. Pakisulti lang niya. Silent. Muna, adoration. Kinsa ninyo din ang magsigig sod sa adoration ta sa kamot. Muna na resulta. Nakahinumdom jud ko nga doon natay sana kanang order gikan sa obispo Cardinal Vidal pamantingal ito nga maghimo gyud og Adoration Chapel nga naay kung mahimo 24 hours nga i-expose ang Blessed Sacrament aron anha diha ang mga tao magsigi og adoration. Dili lang kaning Blessed Sacrament riskilid naagi adoration i-expose pero subo lang paminaon kay mura naglabi ang bakante nga oras kaysa na itaw. Ug naa sa itaw, portis ang hinanuka. Pari para bagyod. Pero okay ra nagmatog ka diya basta nagampo ka. Ang ana no? Pwede masatog sa iyang damgo nakigistorya siya sa Ginoo, di ba si San Jose? Si San Jose ba? Ana man siya makigistorya sa Ginoo sa iyang damgo. Ana no na okay ra gyud matog mo diha agas pa inyong laway ana okay ra gyud ato go nang gi-aircon wa mo kay bawo air condition na nindot kay na diha katulgan di oy pag-ampo. Ikaduha, mosulti ang Espiritu Santo pinaagi sa imong isig katao kanang imong tupad og katong wa dinhi karon mouthpiece na sa Holy Spirit hasta ng labing ubos nga tao o labing taas nga tao. Dili ra pari madre
tanang tao gamito na sa Holy Spirit. Naagi mga tao nga inigtingog nila mura kag maigking. Ana. Mao na to ang Holy Spirit. Moingon sila, wa lagi na mag-angay ang badli sa imong kilay. Ang Holy Spirit to nisulti nimo. Ayaw patuyang anang pangusab sa imong kilay kay masipyat na hinuon ka. Ana baron. Ano pa man nimo bayri imong utang? Maigking ka ba? Ang Holy Spirit mo nag-ingon, be truthful to your commitment. Mga na ba? Di ba? Ikaw, sige kag yaw-yaw. Labi na inyong anak, magsige mo yung ikaw, niya mo inyong anak, bad baya na. Kumutong ko na ba, bad ka, kumutong ko na ba, usap ng tubag niya. Ayaw ang Holy Spirit to ni sulti ni mo. Di ba? Nganong imo man sige hagyaw-yaw si Papa. Ang Holy Spirit na. Tubag ka nagtinarong. Ayaw ina nga, ang animal ka na tanan. Ikaw ba? Masaman gisulti Papa ni mo. Ayaw na ana. Ikatulo nga musulti ang Holy Spirit diha sa panghitabo sa atong kinabuhi. Mutingog sa na siya diha. Pinaagi sa mga signs nga iyang ipakita. Panghitabo ba? Nang litan iguli nimo musakit imong tiyan, nya magpa-check up dayon ka. Nya stage 4 colon cancer. Unsa may gisulti sa Holy Spirit? See you soon. Ayaw na pag-struggle. Ayaw na pag-ingon. Hulo. Kino. Ayaw na, ana. Ingna dayon nga, your will be done on earth as it is in heaven. Awa na. Malinaw na kay ka. Sunod si Mana. Awa na. Vigil mass na. Kakulikta na sang pare. Awa na. Ano yun? Nindot kayo. Oy, mo struggle magmaayo, magpada pa din letter, daghang letter na ni Brad Dennis atong konsehal dinhi, usama ni sa atong SOA kanang social action team. Siya na kay magpada pa dir, kaluyin taon mi ang among bill diri sa ospital ni abot nag 300,000, tabangi taon mi pa dir nga makabayad mi nako na galisod magay bayad sa among 10,000, ari na mahinuos 300,000. Mga inana ba? Ngano man sang ngadto pa man kag ospital, nawa man day kay kwarta. Paabot lang diha kay ug moadto kag ospital, patay gyapon ka. Ug di sa kamo adto, patay gyapon ka. Ang gisulti sa Holy Spirit, acceptance. Acceptance of the truth. It is now the truth. Nana, ako bita igsoong pari, siya ari ako diri kuya kay di ako sa ospital. Pagsod gid nako mao gyud pagdiscuss sa doktor nga iya sang igagaw stage 4 manting ito pancreatic cancer unya mao gyud ako nadunggan ba paglingkod nako sa daplin kay naghinilakay naman sila mao gyud akong nadunggan nga niingon ang kuna lang gyud Father ha accept lang gyud ta Father nga di na jud ka magdugay niyan ang doktor niya iya igagaw dog gulang gyud ko isa angkon lang gyud ta Father ana still ano niya ikalay sulti sa akong mama dok ana kay di lang ko kasulti siya ako na lay sulti pero gahilak sang doktor nga nagbasa sa result. Bebeling niya ako no imong tupad na ikaw kuno'y sultihan ingon ana nga di na ka magdugay malipay ka pero naasag ko'y na tambungan nga bedridden nga maugi siya ni discuss nako Pader mga at most 10 days na lang ko ana niya ako nang gi-arrange ang akong haya Pader pwede ikay mo misa sa last week mass last ko nung week mas ba ako ginang ikuan pa dira nako sige pero ako murag gilainan ko ba sige nya buhi pa kay ba sige ako nya misa ug ako yung gituman ako gyud ni misa wa man siya kaabot og 10 days 3 days raman patay man pero nakamisa gyud ko sa iyang last week ana kinsa ninyo dinhi ang nag-arrange na sa inyong week nana wala pa. Uy, hinay-hinay na magsuwat i-arrange na pila ka adlaw, ana ba? Pila ka adlaw ka magpakuan, ana. Pero ayaw lang sa danyo i-appeal ang cremation ha. Ay, cremation.
Ato in taong lawas, temple of the Holy Spirit. Hati man gina, temple of the Holy Spirit ang atong lawas. Ayaw in taog sunog-sunoga ang temple. Naturally, ibalik lang na siyota. Kanang pag-ingon nga gikan kas abog og sa abog ka mo balik. Ayaw in tao na abog gikan sa makina. Abo naman na. Ang abog pasabot, ibalik ka siyota. Ang yuta mo magbuot o iya bakang himoong yuta or dili. Kaya naman sa mga uncorrupted nga mga bodies karon sa mga saintly people. Di ba? Santa Rita o Cassia, o man sa na siya madunot. Saint Teresa man sa tingin ito, o napay daghan, o pa madunot. Nga naman, buot ang yuta, ipakrimit man noon, Holy Spirit kay gasulti, ana. Na, ayaw. Yung kapadir, magtukod na ba mong kulumbari? Di ba? Krimisyon na. Dili, gidesign na nato sa bones. Bukog ba? Bukog. Pero, og butang sa mo diyag mga urn, okay ra gyapon. Pero ang ato yung primary nga design ana is bones, remains. Ana, mo nang dako-dagko ng atong lungag. Wa pa lang ma-approve sa disod. hapit na ma-approve ha. O nang pwede na mo dito ibutang. Kung ang Holy Spirit magbuot na. So muna mga igsoon, iampo nato nakamaogid on datang maminaw sa Holy Spirit kay gisaad ginas Ginoo ni Hesus ang tanan nga ni anako maoray iyang isulti ninyo ug ang tanan nga ni anako maorasad ang gikan sa amahan muna ang Ginoo gyud mo'y mosulti nato pero kinahanglan ka maogid tang maminaw sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta ang Ginoo maayo o maluluyon. Tinuod gid siyang maayo o maluluyon kay dinhi sa atong unang pagbasa, gibutang man dinhi ni San Pablo nga kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, o kini nagpasabot nga ang tanang mga tao nakaambit sa iyang kamatayon. Ang kaayo sa Ginoo mga igsoon, makita nato dinhi sa cross kay nagpakamatay siya para gyud sa tanan. Tistingi ko no pangutana imong tupad ing na okay ra nimo patyon ka para sa imong silingan. Ana okay ra. Maglisod magitag pakamatay para sa atong nasod. Labaw na gyud sa tanang katawhan. Mao na pasalamat ta nga ang Ginoo maayo gyud og maluluyon. Nya dinhi sa atong ebanghelyo ang kaayo nga gipangita sa Ginoo nato kanang dili ta manumpa. Kun mosaad ta dili ta manumpa. Unsa man ang panumpa kanang numdum katong bata patanga musaad kita more pa patay pa ko matay pa ko ana di ko no ta mobuhat ana ug musaad ka saad lang saad ka inigingong oo o kana saad ka ingkan dili dili ayaw na pa more pa matay pa ko ana ayaw. Naamang ginang Ginoo, kanang Ginoo, naamang ginang Ginoo, di mo sugot anas Kristo. Unsa man day nang panumpa, kanabitang gamito nato ang mga gitawag nato pasangil ba or basihanan aron kunuhay ang atong gisaad matuuhan gyud. Naamang gina si Brad Titing saksi magina nga di jud ko bakakon ay nana di pwede ingnon lang nimo nga buhaton na nako pero ay lang yun na magina sa Padersiano ana mao bitaw kaning atong mga usahay kaning atong mga politisyan mugamit gina sila ilang mga padrino o padrina kanang mga dagkog ranggo ba magpa-endorse aron lang gyud tuuhan nga sila tininuod ang ilang pagdagan, magpa-endorse. O kinsa ng mga murag sikat-sikat, mao'y mo endorse nila. Mga igsoon,
ang kinabuhi di ay nga tinud-anay sama sa mahal nga Birhen Maria, dili na kinahanglan nga daygon tas mga tao, dili na kinahanglan nga inigsulti pa lang nato tuuhan ta. Ang gikinahanglan sa Ginoo unsay atong gisulti atong tumanon. Sa pinaka kana gyong gitawag og sinsiro og matinud-anon nga pagbuhat. Pareaning akong pagkapari, ako man jong gikomit nga anhi jud ko dinhi moalagad. Aw di gikan atong August 6, 2019 hangtod karon sige jud kog alagad. Nya unsa may timailhan, siging baligyag slot. Ana, nya kamusad sige sang palit, nasa uban wa mo palit. Di. Muna sa sige na tong palit, ako sige sa kog baligya, ang tanan natong nadawat nga mga donations ato sang gialagad sa atong katilingban o bisan pa outside sa atong parokya. O kung sa may nahitabo na kinakita gyud nga ang akong pagkumit nga moalaga dinhi ug ang inyong pagkuyog nako isip kita mga parishioners o ako parish priest ninyo, nakahimo gitag nindot-nindot nga kalambuan dinhi sa atong parokya. Tungod kay ato mang gibuhat ang atong gisaad. Dili lang kutob lang sa sulti. Nya ang Ginoo sad mubukbo sad na nato sa mga grasya tungod kay ato mang gituman. Moro sana kamo mga asawa, di na kinahanglang daygon pa mo sa inyong bana or mga bana daygon pa mo sa inyong asawa. Sige lang yung buhat unsay gisaad nimo sa imong asawa or sa imong bana. Sige lang ginagbuhat. Hangtod yun moabot yung panahon na ipakita sa Ginoo nga pinaagi nimo namugna ang mga nindot nga butang. Og anha na makaingon ang Ginoo ang mga tao, ang Ginoo no maayo gyud og maluluyon kay kun kani palas padersyano mo gisaligan unsa man tay mabuhat ana niya. Kun kini pa lang ni ang asawaha mo isaligan di gid na maingon ana ilang pamilya o kinilang banaha mo gisaligan di gid na main ana ilang pamilya. Naayog yung Ginoo kay kana sagod sila bisan tinuod og naay mga kahuyangan, sige gyud sunod sa Ginoo, sige gyud ampo. Nya kana taong asawa maghilak ra gid tawo na usahay sad kanang banaha maghilak na. Ang inana ba ang Ginoo na mo palampos ug ang Ginoo na maoy daygon, ang Ginoo na may maayo dili kita.